Kay lagi na himutang manta sa probinsya karong panahon mag self-service tag sahod rig tubig kay maghimasaw ta sa atong kalawasan agi sa atong sige kaligog dagat. Hindi basta-basta ning tubig kay purong natural nga gikan sa kainayahan kay mauning gitawag nga tubod sa naughang sapa. Kuya Hawa, title manas kantam yang. Maong ginganlan ni siya tubod sa naughang sapa kay timputing huwaw muhubas man sad ni siya. Kining ilang sapa dire. Ug muhinay sa ning ilang agas diri sa ilang tubod hangtod nga mura na lag-ihi kabog ang mo dagayday. Labi naghuwaw nga mudangat og siyam ka buwan mao ba kadugay god. Ay ooy dihang dapitaan ako maligo diha mangita tag lugar aron way mapiksan sa atong tiktik. Ato ni basyar diri sa dakong balde ang atong sinaod kay sugdan na ni nato kaligo diri. Mura mag nag-itsag bola 3 points man ang tirada. Mura magsianin yohing. Nagsapawan mag shorts. Bot ka nga swimming trunks man ni mao maning attire nga pangkaligo nako. Uy, social ha. Pinalabay-labay pa. Ug sa dili pa ta maligo sa atong giandam nga tubig, mag-brush my teeth sa ta. Iawat na lang maiba na ning atong kiki sa ngipon nga hilang. Bugnawas tubig oy mura magsinagulan o guys cube nga gikan sa frigidaire. Frigidaire sa imong simod. Unsa man di ay? Freezer tingali miyagi. Nahala sige good. Unya kay nahuman na matagkaligo nining sayong kabuntagon, mo diretso taglangi diri duha ka palid nga dahon saging kay aton ni ibasnig sa atong lutuonon karon kay magdingamo ta sa atong habhabonon. Ug kay wa pa man tay klarong abuhan diring dapita, mo plastada ta diri sa bakanting yuta ni Miyang. Magantos lang sa tagluto diri sa bakanting nga daghag iti. Total dili man sad ni permanente. Saon man wa pa man tumahuman ang atong abuhan nga gipahimo kay pohon kalawian sa Ginoo adto na ta magdigamo. Unsa klaro ako nung diha. Taka naman lang kagyaw-yaw sa nang imong giluto diha. Ay sus, capital B-O-T, digamo. Klaro ana. Klaro pas G's panas. Ariyahan ta ni gamay direbe. Basta kini na gani nga klasiya sa putahe. Bisik ra kayo ni pagkaluto Inato-ato ora ni. Aron dili ta mahasol og kuhag mga sugnod. Kining ministob na laysay atong gamiton. Tungod kay nagnihit karon ang kahoy nining panahon basin hinsakpan tas tagadiin aron og masakpan tag manguhag kahoy dire. Bawal ra ba kung magpatakag putol rig kahoy dire sa probinsya. Ug wa pud tay atsa dire nga ikabugha. Dagana sigurong nabugha nimo mga kasimod sa. Karon Lain pa ato unsa nga sa naklasiya sudan ang imong gikalingawan diha nga seryoso man kaayo. Kulirit daghana ba nimong pangutana ba? Pero sige lang ato lang natubagon nimong pangutana. Bisag nakita na nimo. Mao ning gitawag og simod nga ulo sa baboy nga hagbayrang ni bagtok og nigahi didto sa aparador nga di kurente. Mao ba? Mao kayo. Sayon ra kayo nilutoon mga kasimod kay imo ra ni itak-ang diri og pahubsan hangtod nga maluto. Dayon ato sa ning tabunan kay mangita tag ikaukay diri aron masakto nis kaluto og dili nimo dukot. Di ara gisuksok diri sa ato. Gamit kay ni ibugsay diri sa atong linuto nga adobo. Tagsara ni mahitabo kay lalimbay ulo sa baboy gi adobo. Ratsada pagyud hastang bakagat. Ay sus. Kamayo na lang aning sudan na kay sawa. Ang importante diha nga naatay mahabab karon ngadto sa dapin sa dagat kay maoning atong balonan. Ug ang sobra ning mga bukog ni padong sa atong binuhing sigbin. Tarong ha. Ngan karon kay luto naman mo diretso ta nga ris baybayon kay ato nang isugdan og habhab diring dapita. Basta kay kao na ganing hisgutan di sa ni paluping nga akong kauban diri Get up. Get up. Ini kumpulkan. Password ko tayo. TikTok ko tayo. Okay.
Ito namin